Sinigang, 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 sinigang. Di ka Filipino citizen. Tabang maning kuya ang sir eh. Danyuy sa tagaan ni mamo juli tak sabot. Sabot. Ya. Ya. Suman. Suman. Ah, jul ako batad. Grabe man yung isundan eh. Kamatay ani trabahoan ni oy. Buwa mo di mo oy. Sulti lang di ka mo Mo naman lang ka, mga pangay buot, nung unsa naman ka oy. Pangapag, magkano sa naman taong ka. Tila di ka mo si bugo, kubaya ka. Si bugo. Si tayo ay believe siya mo magwang tabay ano na unsa. Top snatcher ba ako na unsa naman tangan na natug man siguro ka oy. Kamay mo module mo na. Ang kanilis tayo. Kamay mo module ba? Kayo na oy. Pangdikir man ni dong oy, nung unsa naman taong gawin. May napay sudi mo utok dong. Sila po, namang bugo ay. At sige na rito ka. Unsa man perpiko nako. Perpiko Kung nako. mapekan siya, di kayo naman taruhan sila. Hindi ko miskwila lagi. Ug maperpiko tumbahay kog baka. Magtumba ta baka. Sige, bantay ka. Oh, pag human ato ipabarog. Sige, sige. Bala ni. A few moments later. Batay iti ni ba? Iti lagi ni? Me? Pa! Pa! Iti sudah may gawan ako natumban. Udong. Oh, Oh, ano, mana? Ah, sayunar ako dani. Ano ba lisod ani dong? Yabang-yabang nito. Sayunar kayo. kadali ra ba god? Ay, sus. Matik na basta mga first owner, top snatchers, sus matik na na. Tarong kanin nimo, kasi huwag nimo tarong nga rin. Hindi ko miskwila lagi. Pwede na ka mag-engineer. Salamat kaya! Salamat kaya! 2 hours later. Nakuli na ka dong. Ya dong, musta dong? Basta. Batay, di na ko miskwila, oy! Ano dong? Oy! Tanin ginabawa. Perfect no, perfect. Bugo ka, zero ko zero, na ko kay zero. Wait, ano na zero man oy? Wait, isa be. Nabuhian niyo, di na ko miskwila, oy! Sa? Ay, Bao? ano dong nanang Uba, siguro lang printer dong, di man maklarong suwat dong. Pagilong, bugo juga, Jod. Bago ba o, tanawa ko, biscuit takes, tax na may noon eh. Ay, zero ko skoro, bugo pa. Ma! Ma! Action dyan, ma! Mamahog sa baboy daw, kanyan daw, mamahog sa baboy, kanyan. Balik lang ka diriyap! Na! The next day. Another one. Teka bang. Teka bang. Manas mag may nulit tao ni. Parang mga amaw o, ansir-ansir pang mga buang. Tuko na ako. Uy, Bart! Hoy! Muna ka-answer si Mama Jol. Ay, humanda kayog! Huwag mo man! Nani pa ko dire kay nagtapok-tapok sila bin ako na yan, sir. Nanigay ko ganit kay basi na answer pa sila. Lisod ba ganyan ako? ako? Lisod kayo? Kabalo ka. Ako yung nag-answer sa module sa kumang manghod. Perfect! Why wrong? Naunsa mang Magaling kang kupal ka. Bitaw. Bright na siya, bright na. Bright na. Bright na, na. Bitaw, bright ka na siya Jud. Na, bright ka na siya. Ay. Sa iya kay kung panser kaya kay Ero. Brad. Nakoy pangutan na ba? Kani ako murag lisod-lisod gid ni kunra nang ilaha. Unsa man na? Ang pangutana dire, kinsa daw nagpatay kang lapo-lapo? What?
Kasimpol ranoy nung san tan mo eh. Kabalo ka. Si Zilong. What the fuck? Nung san tan mo eh. Soda ay. Ay, di na may noon mo mutuon ako. Paminaw, ingani man gud ni tabo, ingani man gud. Sila Lapu-Lapu. Pagpatay niya ka Bajilan, wa man sa kabantay nga nasa likod si Zilong. Ato, si Zilong. Iyang giduslak si Lapu-Lapu. Nakaigit, oy. Nakabasa ka no? Oh, si Jilong lagi nakapatay kang Si Zilong nakapatay, oy. Zilong. Mo na answer ya. Perfect lang mo tanawa. Ito perfect yung mahalik ka rin ba? Ito no perfect kita ni Rumbaw. Ito perfect kita ni ba? Perfect kita ni. Jilong raman day! Jilong raman day! Salamat, Park. Salamat day! Uy, problema na. Barkada ba ito ninyo? Unsa, kinsa manilay mang tinabangay riya. Bitaw dyan, bitaw. Brad, isa. Abi niyo mo kay nansiran man nimo tanan ang mukuan. So karon nami kahilipay nimo. Di ko mabaliba na ba? Aram na di ay snack sa tabi. Lipay ko si mama ni ba. Hey! Pasa sa dito pala lipin ikaw! Inyo ni pas? Sige, pas na dito ka Ay, ugma na siguro eh. Hapon naman. Si sir malipad si mama. Lipat si ma'am nung karon. Dalira na huma. Oo. Patay ko ani ron rong ra bagidungan sir. Ano papel? Data. Ako. Maumring ako. Butlog mo na ako! Zero maning ako! Labaw, mning ako zero. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. What's up mga amaw? So, salamat na kayo no, sa pagguman sa pagtanaw sa among mga video no. So guys, nagustuhan ninyo among video mga kaamaw, please share, like, subscribe. Also, mga kaamaw, don't forget to hit the notification bell para always mo updated sa among mga video, di ba guys? Yes! So, sorry kay guys no, kay dugay mi ka-upload og video kay, you know, nabisi po mi sa tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, di ba? Yes! Yeah, especially sa module. Lisod jud kayo siya guys, lisod jud kayo module, promise. Makabuang, makabura na mo ka ulo. So kay, naman ta naka-upload naman ta guys. Tara sunod-sunod na nila mong upload og video guys para mapahappy po mo sa mga video. Kung sa karon shout out na dito no. Shoutout na ko kay Bogar, EJ Uriarte from Taligaman. Yes. Shoutout na ko kay Prince Will Oteda from Tiniwisan. And shoutout po na ko sa Pasaway in Action. Yes, kay ko si EJ ug ang bro Ariel Arisa guys. Okay guys, padayon lang ta guys. Support mo na niya. Support lang ta sa iya. Prankers na sila guys sa ating butuan. Shoutout na ko kay kaumama nga si Willie si Woodlot. Yes. Yes. Shoutout na ko kang Idolo, Kumbaga Duro. Yes. So guys, shout out po na ko kay G. Oliver Tanggaan from Taligaman, Purok 5. O kay Jason Ochea from Antongalon guys. Kaya guys sa pagsuporta. O also, last but not the least, shout out na ko kay Price Barbershop. So guys, no, nindot ka na siya. Nindot ka na siya motupay sa barangay Taligaman guys. Mga siya manupihay sa Taligaman. Wapo kayo na siya guys, mukha ng mga hairstyle. So guys, kung gusto mo magpatupid, diara siya guys. Dito pagmapas Pilipinas guys, kuha na guys. Oh no. Sa mga gusto magpa-shoutout o bili mo, welcome sa inyong crush. Welcome mo dali. So kung sa inyong gihulat, comment down below with hashtag AMAW. So ayun guys no, salamat kayo sa pagsuporta. Shoutout pa rin ko for last Roslyn Babit Cuyos guys. Ako na kante guys, mga na siya nagtabang sa mo suporta para maka-upload niyo yung mga video. Salamat kayo and that's all. So yun guys, be happy and safe.